Mutuo mo anang prinsipyo nga predestination? Kana bang gilatid na ang tanan sa Ginoo? Nga bisag unsay atong buhaton, kung mao gyud nay pagbuot sa Ginoo, mao na gyud na. Tuo mo ana, dili? Naabtay mo ingon ako. Namingon ko ba siya? Kasuway sa kag uyab-uyab sa una, pader nako. Oh, napo magito akong uyab. Nag-set man gani kog katulo plano-plano nga magminyo sa lain-lain nga babae. Ingon din sila, "Destined gid kang mapari, Father. Nga mao gini pagbuot sa Ginoo nga mapari ka." Tuo mo ana? Nabuangon mo. Ang unang pagbasa nagsulti nga nindot og plano ang Ginoo sa mga Israelita, pero porting gahian nilag ulo, musupak-supak, mao na ang resulta naa na noon sila sa mga kaulipnan. Isa naliwat man gud mo atong inyong mga ginikanan nga masinupakon. Musupak man mo sa akong kabubuton, adto man mo magsimba sa mga diyos-diyos. Unya kon ang Ginoo nagmahal adto mga tawhana, ang mga Israelita, nganong gitugot man niya nga maadto sila dito iya tong kabubuton dili ang pagsupak-supak? Mo na siya. So ang akong tubag ana, ningon ko, ang Ginoo nagplano to siya nako og duha ka buok, magminyo o magpari. Depende na nako og asay akong sundon. So dinhi sa kalibutan, ang Ginoo maghatag ginatog mga options. Options ba in life. Unya, options man sa ato pa, kita'y magbuot mo nang doon natay kagawasan, na atay freedom. Unsaon nato paggamit ang atong kinabuhi. Gawas nun ta ba? Mao bitaw nang managrally ang kuan mga tao kay wa na mi kagawasan. Magrally dayon kay mangayo og freedom. Kita sad sige tag celebrate anang atong Independence Day. Kay ngano man gusto kita og freedom, kay mao man ay gift sa Ginoo nato. Free will, free choice, freedom. Pero ang pag-exercise sa freedom, aron maayo natong pagkagamit ang atong kagawasan, mao na ang Ginoo nagpadala og mga propeta. Matud pa sa unang pagbasa, nagpadala siya og mga propeta aron pagtudlo nila unsay angay buhaton, pero gahi gid sila ulo. Ila na hinuong gipasipad-an ang mga propeta. O tanawa ang katapusang propeta, si Kristo. Pero before ni Kristo, si Juan nga magbubunyag, giputlan o si Kristo gilansang sa cross. Oh, mao na. Mao na karon nag-antos na ta niya. Singgit-singgit dayon tag-ampo sa Ginoo katong atong tubag sa Salmo ba, unsa ti atong tubag? Tuo mo ato? Mao kana. O Ginoo, tabangi kami sa imong tuong kamot ug tubaga kami. Kamo, musugot mo nga agakon mo sa tuong kamot sa Ginoo? Sugot dili. Unyag agakon mo sa wang kamot, sugot mo? Unsa may tawag aning tuo sa in English? Right. Ang tuong kamot sa Ginoo mo muagak nato sa right way. Nya kasagaran nato ari kita sa left. Ganahan ta. Nya ug diana sa tas left, mangandoy na sa tag right. Mga buangon kita sa tanan. Na karon pananglitan unsa may right way? Matud pa ni Kristo sa atong ebanghelyo, ayaw gyud mo panghukom. Ayaw gyud hukmi ang inyong isig katao. Ang lain aning translation, ayaw pakasad-a ang inyong isig katao. Ang lain pa gid aning translation, ayaw timan-i ang mga sala sa imong isig katao. Eh karon, hay may inyong kasagarang matiman-an igtan-aw nimo sa tao, ang iyang depekto o ang iyang kaayo? Kamong mga asawa, igtan-aw ninyo ros inyong bana. Sige, suway ko tan-aw or wa di ninyo makita, huna-hunaa lang. Unsa dayoy inyong mahuna-hunaan igtan-aw ninyo sa inyong bana, ang iyang depekto o ang iyang kaayo? Ambot lang ka ninyo. Ang mga bana, unsa sa kay mahuna-hunaan ini kakita gidayon sa ilang asawa, unsa kay mahuna-hunaan karon, ang maayo o ang depekto? Oh. Kamong mga ginikanan, igtan-aw ninyo sa inyong anak, unsa may inyong makita, ang iyang depekto o ang iyang kaayo? Sige, una-unaan ninyo, igtan-aw ninyo sa inyong anak. Oh, igtan-aw ninyo sa pari, unsa may inyong makita, ang depekto o ang kaayo? Ambot lang ninyo. Nigtan-aw sa pari ninyo, unsa mo say makita, ang depekto o ang kaayo? Ne, lagi mong pare kani, wag ni palit-palit og slating niya. O na, ang dili di ay paghukom, mao nay usa sa mga giya sa Ginoo nato. Nya unsa may iyang gisulti? Ingon siya, kuhaa usa ng troso sa imong mata aron makakita ka sa puling sa imong isigkatawo. Kani daghan kay ni siya og meanings. Kung ato gini siyang i-exhaust ba ang iyang makaya sa atong hunahuna, daghan kay ni kahulugan. Usas kahulugan ini nga kana ding atong makita sa atong isigkatawo, equivalent ra na siya sa puling. Unsa man ang puling? Gamay, dako? Wa mo kailag puling? Speck ba? Puling. Gamay. Mura na siyag slat, gamay. Slat ba? Nya mao ra nay ato dayeng makaya nga makita sa atong isig katao. Muna ayaw pagsalig, ayaw siyag hukmi base anang gamay kaayo nimong nakita. Naa pa nay dako kaayo nga misteryo ang kanang tawhana nga wa nimo makita. Pananglitan na nangawat sa inyong balay, nasakpa nimo, niambak yus bintana niya, pag ambak kay natapilok man, wa kadagan. So imong nagunitan. Unsa man dayoy imong isulti? Sagpa dayon, kawatan ka, buanga ka, kawatan kang dako. Ana. O di kulata dayon, wa kay batasan, nangawat ka, papriso ka, may lami nimong patyon oy. Ana ni na to. Niya ang iya taong gida duha ka buok cellphone. Galisod na bag function ang usa. Wala na wifi. Kay depektoso. Nya imong gikulata. Nya wa ka kahibaw nga dugay na diay siyang way kaon, dugay na diay siya nga nangandoy nga makapalit og tambal sa iyang inahan nga nagmasakiton, nga paralyze. Dugay na diay siyang nangandoy nga makapalit og gamayng sin aron iatop sa ilang balay, kay ang ilang balay purti nagyong tua og mag-uwan kay gubao na kay atop. O kaha nangandoy bisag plywood na lang nga simple para ialis ilang bongbong, kay lusot-lusot na lang ang hangin sa ilang bongbong, gayaka sa yuta, porting pobriha. Wa na nimo makita, no? Gasige di siya luhod-luhod, ampo sa Ginoo nga tagaan ta sila grasya, pero sige lang diang dimalas iyang kinabuhi, napugos og pangawat og cellphone kay ibaligya yawat baka og gamay. Nya gikulata pagid nimo, nya purti ninyong daghanag cellphones, gatinagutlog cellphone, duha ka buok inyong sakyanan, kinural pagid inyong balay, naa kay kwartas bangko, naa pa kay kwartas imong negosyo, naa pa kay kwartas imong pitaka, naa pa kay kwartas imong hunos, ug didto pagid imong safety deposit box, tuwa pa kay mga daghang alahas didto. Nangulata ka aning balay nagyaka siyuta, kawa nimoy uwaw. Tutok mo muna ako. Kahibaw mo ana. Kahibaw mo mutan-aw. Nasakpan nimo imong bana nangabit. Unsa man dayo imong isulti? Animal ka, bakakon ka, hudas ka. Ana. Ako nagtinarong ko nimo, nya ikaw nagbinuang. Ana din kano. Hoy. Mao dayon na or balihon nato, bana, asawa nangabit, kulatahon dayon. Sa dip ako makapatay nimong buanga ka, pahawa dire. Ana. Mao man na. Kulata dayon, hugaw ka, ngabit ka. Na. Nya, mao na imong nakita. No. Nga nindot kuno kunuhay kay ka. Nya ikaw asawa, kadtong sige nimong yaw-yaw sa imong bana, kadtong sige nimong pangasaba, sige nimong panaway niya. Wa daytoy labot sa iyang pagpangabit. Kanang di nakahapit mo tagad niya, saylo-saylo na lang, di na ka musukad og pagkaon para niya, di na gani ka mudungan og kaon, di na gani ka mohugas sa iyang kinan-an, di na gani ka makig-istorya-istorya sa iyang mga problema og sa iya kang mga achievements, di na gani ka kamaong mo appreciate sa iyang mga achievements og paningkamot sa kinabuhi. Wa di na labot sa iyang pagpangabit. Wa di ka kaapil niya didto. Nda. Sige. Kana ding imong wakli-wakli ini kakaadlawon ighikap sa imong bana, imong iwakli. Nya daghang ikag pasangil, labad ang o, bisag unsa na lang. Basta wakli lang yun. Di wa day labot atong iyang pagpangabit. Oh, na. Liningi ay mamudya. Ang pare masuko dayon o gamay ang kolekta. Sus, alkansi ta ning misaha. Nya ang nanimba di ay pulos gid ay way kwarta kay naghangyo taos Ginoo nga naay kwarta, gasige di ampo Ginoo in taon muhatag ta ning paria namo sa iyang kolekta. Bisag tatagan lami anig para palit Biogesic, para balik palit og Diatabs aning nagkalibanga na ning akong anak diri, wa ko'y kapalit. Ginoo in taon, maluoy ta ning paria. Ana, nya ang pari mo gasigyaw ya, wa gyud mo ikahatag kolekta, alkansi ta ning misaha. Wa na tay misa din niya. Ana, ato na ning i-dissolve ning misaha kay wa na ni kapuslanan. Ana, no? Mo na buangon ang paria. Usahay ang atong makita sa kamatuoran gamay kaayo. Mao na ingos Kristo, kuhaan ang troso nga nag-ali sa imong mata. Ug unsa maning troso? Ang atong garbo, ang kagahi sa atong ulo, ang pagkabungol nato maminaw sa sugo sa Ginoo sa iyang mga pulong. Mao nay nag-ali sa atong mata, di na hinuon ta ka kita sa tinuod nga kamatuoran. Sa dihang nasakpan sa istorya ba, sa dihang nasakpan ni Bishop Chupilo Camomot ang kawatan nga nagdana sa iyang kinawat nga kwarta nga budget kuno to para sa pag-renovate sa kumbinto, wa niya kasabi. Ni aksyon og ambak ang kawatan sa bintana, iyang gibadlong dong ay pag-ambak diha kay maabot ka silong, laom-laom ra ba na og di ka mabali didto, patay gyud ka. Ngari agi aring hagdanan. Ana. Nya kay kadlaw naman kuno to sa pangapi usa diha. Mao to nakalugar sila istorya-istorya, nangapi, gipapangapi niya eh. Ang kawatan kay mulakaw kuno kadlaw na ra ba. Pero wa gid niya kuha ang kwarta nga gi da. Ana. Na kaning ako da puno-puno naman lang sa ni, pero mo kuno hay na istorya niya. Mo bay ako nabatian ba sa mga di man tingin marites kay maayo maning butanga, di man ni marites. Nya nadugay na interview gyud niya nga unsaon man na nimong kwarta ni kunong kawatan nga para ni sa akong mama nga operahanan, wa gyud nihatag na mo kwarta padre niya, kana ganing ya kinahanglan mamig mga 40,000 man siguro to ana. Kaning ako istorya ra man sa ni, pero murag inana ang konteksto ba. Nya niingos bishop, "Oy, ako ra man ang gihap 30,000 ra ba na kuwangan pa day na." Ah, sige, dadasan na ngadto niya. Mga sunod semana balik dire kay mangita kog 10,000. Ako nang punan. Na nindot ano? Ang gibatis kawatan paglakaw nakaingon gid, "Yes, yes, Lord, salamat kay Lord. Natubag akong panguta, akong problema." Nakita ni Bishop ang mas lawom pa nga rason nganong nangawat tong tawhana. Kita wa ta kita ana. Wa ta kita nganong daghan kayong squatters diha. Wa ta kita sige lang tag ingon gasamok-samok la mo dinhi. Gasige mog squat dinhi, ang ato ding itawag overpopulation tungod kay gapunsisok ng mga tao dinhi. Wa ta kahibaw nga duna day mga dagkong dato nga namalit sa mga yuta didto sa mga kuan, gipangkural ang dagko kay yuta tungod lang kay way papilis, way mga titulo ang nagpuyo dito, bisag tag sobra na sila, tag 100 years nga nagpuyo dito, sugod pa sila mga lulog lula, gipanghinginlan nya, gibutangan day private property, no trespassing. Sa asa naman lang, may bahala mo diha, wa mo'y mga papilis, squatter mo diri, di ako'y title, di ba? Nya mao nang di ay taon magpunsisok, wa di ay mga developments nga gihimo para mga job opportunities ug livelihood ngadto sa mga farmers. Wa gani karsada, na kana ganing amo dias kahuga na karon ay perti na mong paningkamot na initabang-tabang basin pa. Dugay na kay na way karsada. Mao na perti pobrehas mga tao kay hasta gani pagsuhol nimo dito sa mangga, mas dako pang imong suhol kaysa halin. Ah, uh, na. Wa man na makita, sige lang tang abog anang mura taga-abog og langaw. O na hinaot ang atong bag-orong administrasyon makakita ni ana nga ang tinuod di ay nga giya mao ang Ginoo. Ang pag-uyon sa kabubutos Ginoo, dili ang pagsupak-supak. Kabubuton bas Ginoo nga bumbahan og maayo ni Putin ang Ukraine nga gubaton yun? Kabubuton nas Ginoo nga manglayas kini mga tao? Di ko motuo nga dunay predestination nga gilatid ang Ginoo nga niini karong tuiga, ikaw Ukraine, bumbahan ka ni Putin. Ako ng kabubuton nga di gyud mo magkasinabot. Kana bunga na sa garbo, bunga na sa mga troso nga naas ilang mga mata nga wa sila kakita sa mas dako pang hinungdan nganong naingon ani ang kahimtang. Ang ilag gubat lang gidayon, patay gidayon. Wa ta kakita nga igsuon day na nimo, kauban na nimo sa panaw dinhis kalibutan, gimahal sad na sa Ginoo, gihigugma sa na niya, ug duna nay daghang nindot pang moabot sa iyang kinabuhi kung tagaan lang naghigayon, dili kay ditsuon lag pusil hangtod mamatay, bumbahan lang haron inig tuasik sa bomba, bungkag lang pinig, patay tanan, di ba? Nga kana ding imong kaminyoon, dako pa kay na siya og possibility to become the greatest joy of your life kaysa mag-divorce mo karon, kaysa mo separate ka karon. Nga kanang pagsigig kulatas imong bana nimo, porti nagdaghanag lagom sa imong naong, pwede di na nga mahimong source of your greatest joy in the future, dili kay mo ditso lang kag biya huwata nga malata imong naong. Nya pangutan ang Ginoo, "Angayan na ba kong mubiya?" Mingon din Ginoo, "Till death do us part." Ah, di ba? Suhay kuno nagsunod. Di ba maliwat ka ni Kristo nga ang nalata niyang lawas diha sa krus, di na naong og tao ang iyang ul iyang naong purti nagyong bunuga, nahimo di ang agianan sa atong Easter joy, sa dako kayong kalipay sa kalibutan nga hangtod karon ato pang gipahimuslan? No? Wa man mo klaro. Sige na, nindog na ta.